Kapin sa gatos ka mga unit owner sa usa ka condominium sa Mandaue City, gipamutlan og tubig tungod kay wa makabayad sa condominium dues. Nakaabot kang Mayor Glenn Bersede ang report human misuwat kaniya ang mga residente sa subdivision nga nahimutang sa Barangay Tipolo. Matud nila, nagsugod sa miaging semana ang pagpamutol sa management sa koneksyon sa tubig tungod kuno sa kay napakyas ang mga residente pagbayad sa condominium dues nga tag 1,000 kada buwan. Ang mayor nagpakisayod sa hitabo nga mihulagway nga importanteng panginahanglan ang tubig. Sa interview sa telepono, gipasabot sa representante sa Condominium Corporation na apektuhan sa pagpamutol ang mga residente sa pila ka tuig nga wa magbayad sa binuwan nga condo dues. Nilibo na kuno ang condo dues sa ubang mga residente nga nagmagahi pagbayad tungod kay may pending nga kaso sa korte. Gidipinsahan nila ang gihimo nga pamaagi aron makabayad yun sa dakong utang ug nga suportado kini sa board resolution. Instruction sa amo is katong mga dagkong balance sa condo dues, ikat ang water connection nila para mo pay sila diri because obligation man na nila so nga na silang contract nga naa sila dira na nga condo dues. Nagbayad yun, online yun, on time yun. On time nilang pagbayad. Mo nareklamo sila ba? Nidagan niya sa atong opisina, even on private property na pero na may petition, na i-complain, di ako lasang entertainer.